Sa Zamboanga City, dili moubos sa 15 ka mga banay ang mibakwit human gibaha tungod sa way puas nga ulan. Ani ang report. Mibakwit sa Talisayan Elementary School sa Zamboanga City ang 15 ka mga banay human gibaha ang ilang lugar. Sagad sa mga nagtinir sa eskwelahan, mga kababaihan o mga bata samtang ang kalalakihan mibalik sa ilang mga balay karong buntag, bisan tagahawak pa ang tubig baha. Miadto sa mga opisyal sa barangay aron kumbinsiho ang uban pang mga residente nga mobakwit. Gilayon sa biyatagan o pagkaon ang mga biktima sa baha. Nakikita natin masama pa rin ang panahon, so they decided to stay up to now. Sumala sa Zamboanga City Social Welfare and Development Office, anaa sa 188 ka mga balay ang nangadanyos tungod sa kusog nga ulan ug hangin sukad pa ni adtong Domingo. Samtang sa report sa Zamboanga City Agriculturist Office, miabot sa 75 ka ektaryang basakan ang nadanyos, human gilunupan din dili moubos sa 35 ka mag-uuma ang apektado. Gani gipangdala na sa kilid sa karsada ang mga bangka sa mga nanagat aron dili maanod sa kusog nga balod sa dagat. Sigun sa Pag-asa, makasinati og kasarangan ngadto sa kusog nga pag-ulan ang Zamboanga Peninsula ug pipila ka bahin sa Northern Mindanao ug BARM ug hinay ngadto sa kasarangan nga pag-ulan sa ubang bahin sa Mindanao. Kini tungod sa hanging habagat ug ang pagawasay na nga bagyong Leon nga anaa karon sa Coron, Palawan. Ako si Sarah Hilomen Velasco para sa One Mindanao.